di ka, love? Dili ko ina, nana mo kay lain god. Wala, ikaw na magod akong love, ba? Dili Love, sana. Ay, na. Love, love kay tika. Kay ka na mong ilok manggod ko. Ayo lagi kuan kuan akong ilok ba, ilabtan man ni. Wala ko pilain, ikaw ra manggod. Sure, Sana all. Ikaw ra man akong love kay imong ilok pa lang wa na makapildi. Ay, kalami na nga uyab. Ay, si katawa ma. Nagtarong ba ako sa imo ah? Ay, mamaligyan na po tagulay ani kita pulang di atong bana. Gulay! Ah, nagtarong man sad ko ba? Bulagi mo uyab. Gulay! Nang, mupalit mo gulay nang. Tagsis lang ang bukod sa pako nang. Nang, ay sig katawa diha nang. Wala ni mo pa ko kay lataan na. Gulay! Gulay! I love you, babe. I love you po. Unsa? Unsa man na badong? Ay, Ano nang I love you, I love you naman na sa imuha? ay babes, kanang amigo ra man ko ni. Ah, pagtarong mo! Nakaparian ko nga mga I love you, I love you! Ginakuyapan man siya ba? Ako ang gitabangan. Kay luoy man po. Magaling kang Ikaw, kupal ka! ka. No? Ano mga ilog bang kang ako amaning bana? Wala man may relasyon ani. Dirty minded kay kakol. Mo ni kambyo nimo sa ako ama dong? Dili man babes. Tabangan ra jud na ako siya. Luoy man gud siya. Luoy man gud siya. Usay bebe! Tarungan jud ko ba dong? Kay ikaw baya dili ibaya jud ka hingatulgon. Kada gabi ka manguhit. Kada gabi ka manguhit nang haplos sa ako. Duha na po ni sila ka mo! Baby loves. Gusto mo eh! Ha? Gitabangan ra man ko ni. Tabangan! Tabangan na! Tabangan na! Tabangan na! Yung sukar glawas ah! Sir! Wait lang sa! Wait lang sa! Hindi ka dira ni sir, di ba? Tanod mga sa kanto, sir? Dili ko tanan! Gago! Asawa na ako rin! Ha? Ano naman mo? Eh ha. Unsa nang pud ang nangangkon og asawa na pud nimo na siya? Kasalbe! Nga nung daghan man kahita! Unsa man imong asawa nga lalaki lagi kay magdaw? Tarungan jud ko. Tama na babes. Kay libog na kay ko sa inyong tulo ba? Kinsa akong pilion. Dapat ako ang piliyon kay gwapa! Kaya kasi kayo pa yung piliyon, tanawa ang mata na oh! Lain na ni mo, lain kay ka sir ay! Ayaw po pagtingana kay Unsa pagkagwapa ang lalaki mo kay kagnaw? tama, tama na lang. So lalaki ka babae ako, oo! Oh, babae kay ko! Libog na kay ko sa tinuod lang sa inyo asa akong pilion. Libog jud kay kagil kay kada gabi ka manguhit pero hindi ka libog. Nang haplos sa dagan ni ka ako ana ako ah. Kada gabi ka manguhit nang haplos ni ako ah. Ay nagsaba na. Nya karon daghan ni kaya me. May masa ka nakatila! Ako na, legal wife di mo wala, John! Di man ka, dugay man ka mo mata kong kuhiton. Malamang! Dili pa ko kay Virgin pa ko! Sana all. Hoy! Tarungan lang jud na badong. Bana ba niyo din na, badong? Kay naw ikaw bay daghang babae. Di sa ba, badong? Ay, ako ra ni kay lagi tabangan ra nako. O, tarong nga, tarong lang mo! Unsa naman pud ang sweet sweet? Kara, kabadong ha? Kabalo ba kabadong? Kabuntis ko badong? Kaysa kumana. Kaysa naman pud na sweet sweet na pud nimo na. Unsa na pud? Sweet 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 sweet. Sweet sweet mo gud ang pangalan. Ikaw kinsa ba ka? Mura ba ka managutay? Ikaw! Bakit? Pulis ko? Sino ta ka? May presi ka payot! Unsa man na badong? Kinsa ba nang iro? Kumakaparis pa ni nila. Badong kinsa ba nang iro? Nay. Anong daghan man kayo ta? Mga babae pa jud ka parte pa yung mga utang mga naong. Tanaw Unsay mo, babae ano nga? ba? Ihap na lang! Usay babae nga bayot nga nga iro? Bayot, bayot ka tigwag, bayot nga bayot ka pulis. Usa naman na sila Wow, badong? maulaw ta sa imong pagkababae no. Wala, mura pa ikagkuan, nagbasakan. Tinipon mura pong Wow, nagbasakan. maganda sorry pag Maulaw no. ka. Usa man na badong kinsa man na sila badong? Mga friend ra man ako na ba. Ang mga friend pwede ba Unsay sila? friend badong? Tarungan ang friend, unsay friend? Friend na lang ron. In fairness no, tagag-tagag iniipon. Wala tawag. Ay, ingin yung anak kay imong lalaki di ikaw. eh. Diwasan ni pamalit ka dito. Asawa po ko mabaligyan eh. Eh suroy na diha. Ay, di ta lakaw ko eh. Bahala mo diya. Hala, pagkadiga. Hala, ha sige lang.